Diri ko karon magkatulog sa ilahan ni Mother Earth. Unya si Mimi Dani nag-study. Sige na, pagbasa na. Ayaw pagpasumaw-sumaw lagi, pagbasa na. Nganong naa naman kay lipstick? Agoy, Ginoo ko, bata pa na anay lipstick. Agoy, nana siguro ni uyab, Mother? Mayroon na. Ay, sagi atul ka ba? Pagbasa na. Kabalo ka kung kinsa yan, kuya? Kinsa man. 7 utot. Yun sa pag-ingon, yun sa pag-ingon. Ha? Yun sa pag-ingon. Ang hari ay may bisita. Basa na diha. Unsa ma? Yun sa pag-ingon ni Mimi? Ang pam. Ay, yun sa pag-ingon ni Bingkotot ma? I love you, Mimi. Ay, di ko liray ka ba? Ikaw rabi. Nagkatawa ka. Allah. Nya karon guys, diri ko magkatulog unya. Naa malagi ko gipalit nga kuan ana ang isda. Tag-awa na. Akong gikuan, ha? Tag-awa ka rin init kung undan ni iyang ibasa ko no. Oh, sige, unsa man niyang gibasa di ay? Ang palaka. Tanaw ang palaka. Kada ng palaka. Unsa man di na? Ay palaka. Unsa man di? Ang palaka kung nang... ang palaka nga ang bituka ay mahaba. Ka ay mataas. Unsa ko na? Asay mataas na. Basaha maog na bay mataas na. Bumili ng Bumili ng suka silmula sa tindahan. Kadot mo na sa pag... Basa. O ka na. Basa ka na. Tas bumili suka si Lula. Ambot ng dana ni Mimi. Kana si Mimi liwat na ni utik. Diara guys, nagluto na mi diri. Nya. Pwede mo kuliwat ni Mama na yote. Unsa? Di mo kuliwat ni Mama. Magkanagliwat ni Kwan. Alan. Mami, my kiss. Bright town ko no, bright ko. Bright ka, karot. Oh, bright town ko kanitik di. Ma'am, Sabi mo na, plus one. Wala, lami kay migsudan karon Mimi, sa 1 plus 1. panihapon. Kay 1 plus 1. nagtungtong naman hinuuni diha gana bagid kay 1 plus 1. pinakbit og inununan ang among sudan karon sa panihapon guys. And thank you so much sa blessing Ate Abigail sa imong gi-share sa ako daghan kaayong salamat. Nya ang akong isda gisulod na ako sa ref. Ag uli man ta ko dito ha. Mimi. Nya akong isda gisulod na nako sa ref kay aguli man ta ko nya naging masililin nga ayo na paguli. So ugma na lang ko mag uli. 1 plus 1. Ay ba 1 plus 1 pagbasa dito ka. Pagbasa dito. Pwede siya. Labihan kay kakuan. Kayo. Lakaw na dito. Pagbasa na ay pagsali pa sumaw-sumaw di mi. Sumbagon ta kami. Unya guys, di ara reading na. reading na ang flowers. Kang Auntie Mercy, birthday ni Auntie Mercy ugma guys, maunang advance happy birthday. More and more birthdays to come. Niya si Kutsilyo. Kutsilyo nga naman. Ay, talagang Ano saan mo kutsilyo? Nya. Ang isda nako nara sa ref. Ugma na nila ko siya ihatod dito sa payag kay diri raman ko magkatulog mag-live ko karon sa TikTok. Aw dili sa Facebook di ay. Ang diri nga area Mother. Unsa man ni Dani mama nga ka kuan ba kaayo Dani oh? Bubot kana ang abog kaayo. Ini si Mother. Hindi na di. init na eh. Gina kuan ni na duy kay Kaya ng kalayo? kuan na Kani si Mother imbes nga man Dani ang mga trapo uban. Prito ba tame? Ha? Prito ba ta? Magprito sa Isda? wala man kay giluto naman tanan, giusa, gikuan na tanan. Adli lang prito da. Oo. Ali doy. Sapoy sa tong labaw to. Round na ako. Ha? Round. Bago pa man nagikuraw ag binahuta man gini siya.
Gikuraw pa na bag-o ni utik. Sige doy. Rapoy itong kuan. Babaw. Kaya nay uban rip na Nagmalang, pangurinti. Sige na, di wa pa lagi na ah. Rapoy sa tukaw. Adi. Ngano na kuan makadani nga naa na may kuan luwag dani ho Ginoo ko bayot. Ginoo ko bayot. Natrapuhin na dana kanang ibabaw para walay abog. Oo, wala yung kaon nito. Snack 7-Eleven. Ayuha ka na doy. Apil day ng kuan kilid. Ayuha pagtrapo. Mga tagas, ang daan na dapat ni. Kana. Daw ang kuan dayon kay Ginoo ko grabe ka kuan kinahanglan gid diri nga. Ano? Muna nga gaingon ang uban dayon nga buwa na nag-attitude na dayon si Maya attitude sa inyong attitude ninyo. Ang diri sa kuan Ginoo ko Ginoo ko bayot. dani hugaw dinhi ho. Kinahanglan ka na nga limpyo kanunay Ginoo ko. Dali pamikit-pikit yo, atong pikit-pikit yo. Jesus, sila na patamikit-tikit. Hugaw na kayo natin ahon, butangan pagkuan, sabot ka hugaw. Kaya dahil sa kuan hawiranan, ya. Ikaw sa kinaa ka diri doy, kanunay, di ka pagkapanglimpyo diri. At panglimpyo mo gud dili. Sali ra ka kaon din eh. Ay pagkuan ano baso mo butaan na ni. Sige ra tagkaon na ni. Oh, na, tambok na kayo si Doy ma. Ako ba di ba? Ako yatig pangahoy din nila mi. Mayo roon. Lisod po dili ka magpangahoy, ngaway kahoy. Ako pagigluto sa Diga kaluoy na nga mga tigwang na ni sila din eh. Ako pagigluto sa Kinanglan magtabang ka dinhi kung unsay kuan buhaton dinhi. Kay naaman ka dinhi. Ako bayot. Nga. Nada ni si Koreana, nahayad na si Koreana. Uy, kuya, wala ka na. Kanang mapagyapo na. Look. Ay pagbatan kaya po diya kay ag-vlog ta. Bata ka. Saba ay ko Mimi. Sabaan sa ni si Mimi. Labo nagbasa ni pag-practice nagbasa ninggi. Wa ka nag-video ma? Video ka nito. Uy, Ginoo ko ayuha ka na pag-video mother. Kay ang imuhang vlog wa nay views. Na. Sige diha pag video. Ang imong kamera iatubang sa ako ah. Hala nag-uwan na guys. Hala mawala kining kuryente karon. Impas imbis nga ag live ta sa kuan Facebook page. Tuto atik. Ang kaning inununan. Ang kana basig nagbala na na. Guys. Nanay kanon. Ha? Nanay kanon. Sige kipanyapon na ta. Para kuan. Guys, manihapon na dayon ta ha. Wala, nag-uwan na jud siya. Unsaon na lang. Nag-uwan na. Saon naman lang ni karon. Murag kusog-kusog ning uwan ba? Ya mag-prepare na ta ani kay magpanhapon. Doy. Ali diri doy. Ama si Riluna. Ipana dani di kay para mag na. Guys. Basyo na. Agpas. Ano mo mga sudlanan uban mother? Wa. Ha? Sige, ito nagkuhan ng minuunod guys. Nakuha ko sa kuan, sudlanan sa inununan. Ayan, sinakbit, inuunan. Ayan. Ayan, nag-uwan na. Ito na si Epic. Pwede ka pagdito sa nito eh. Dito. Kinangan na diri kuan guys. Dah. Grabe ka sa kuan. Nara madero kani duga na. Hello. Grabe ka sa kuan. Ay, Ginoo ko. Sa mga ulan. Grabe ka sa ano. Uy, pagbasyo na dito, boy. So, si Lula di ay? Ito lang yung tip. Pwede ko doon. Uwanan. Uwanan. Sapon si Luna sa uwan. Nakaroon, mag-video po sa atong Facebook page. So, para na atay video.
Grabe ka kusog kay ulan. Sa na lang yan. Nawala yung pan karon, ulit ko. One out na. Mani hapon natang tanan guys kay naka-pray na si Mother Earth. Manhapon, ama si Luna di ay. Unya nga nung dili man to taon dani. Di ko natabok kay Juan. Ha? Grabe mercy. Guys, mani hapon tanan. Ya, ito sa nila tanan ang atong video. Kay mag-video sa atong Facebook page. Tapos niya ta nakatapos. Ganito. Manyapon ta guys ha, tanan diha dayon kay salamat. Ako ba niya naglingaw-lingaw ko guys. Ginukot tapi man nga pagkapaan ang Mother Earth. At pag-isang nga akong manawa sa ito pa ganyan. Ano naman ito ko na picture. Dito ko na magkasal ka dito. Ana. Sus ginukot di kamo kabalog pang plaster sa inyong video. Di ka ba yung mama nimo? Di kabalog. Marites sinuon maayo kayo. Maayo kayo perfect. Pero kung Marites, perfect kaayo. Load ta kay naay video. Nya karon manihapon. Tanan guys, manihapon kitang tanan. Kay langit kaayo ang atong sudan di ara. Manihapon kusog ang ulan pero ulan ra ka. Taon na ni. Kinamutang. Hindi ko rin Ulan ra ka mangaon ni. Hi guys, manihapon. Welcome to Zero Viewers. Napon na ganon. Man yung kutsara na ni Kik. Ito ako na sa inyo ang sarap. Ay, oo, tayo mga kutsara ito, Mader. Ano ang sabi mo dala? Dito na to, ah. Ganda da. Wala dami sa sarap din eh. Nga, ano, masabi mo bila dayon. Kada pa activity ako. Ano yung mga activity sa imo dito ako. Hindi na daw hindi. Shout out, one viewers. Manapon ng ganon. Kador na ka naglubang. Joke mo lang. Dali naman! Ay, ganun na. Dali, dali. Ilan na, ilan na. Pagloob. Dito na. Panyapon, ti. Ang panya. Sige na. Joke naman to, Adoy. Panyapon. Naiutan. Ay, advance. Advance happy birthday. Welcome to Hong Kong. Lisong ko, shout out. Lagay na kami sa dati lang. Masala lang ang dati lang. Pero guys, kusog kay ulan. Manhapon na ta. Tanan-tanan, manhapon. Ako nililan. Sige na, ti. Meron ako, grabe lang.
Alang-alang siguro mo kanon, mother. Ha? Alang-alang siguro mo kanon. Narot pag ginatama nila. Marami pa. Narot pag ginatama nila. Ay, ate. Oo. Yan sa bago mo. Oo. Shout out for viewers. And subscribers. Ate. Ito yo, ito na ya. Mana ba brother? Fruit lover. Okay. Ako ang nubutan ko na. Ako na kaulan. Mantap mo to. Wala ka kanilit. Mahadlok yan lang. Mahadlok sa uwan. Baka? Okay, di man, di man, di man, ka. Hala! Hila ka, dyan. Dasay da. Kanunay na lang ako ah. Dapat imuha po. Jadi mo ka sana. Anas na nito nga. Magkuhan daw ka videos daw ka. Butila. Ay, di doon. Kuha na siya ganyan siya. Yung si mami nga. Nabuang siguro mo kang gabi una ba? Bay, nabuang siguro ka na ba? Adili, final lagi ni, di ka kuha ni. Pag inom na diya doy. Sure niya. Ay, Sabi yun, hapit na nakautangan ni. Mama nga inom. Diba ni? Yan ni. Bay, hapit na din ni. bahala dyan. Nga, nabutangan na din ni. Ikuwad na diya doy. Kanyapon. Video na live. Live o video live. Video na live. Guys, Ito, kamang dito ka. Bakal kan lang, dito lang. kayo humanag inang playboy. Bukan lamok na rin na. Kaya litro eh. Litro, dana ba? Tubig na dana sa kwan sa kalitro. Litro handa. Ay, wala naman utang din ba da? Wala na. Ang tao sa lahat ito. Man magiahag. Gamay ra. Nga mga pag manag 1,000 nga 72 rin to kung balance din eh. Tanawan ito. Ako, ginuok yung basi gilustahaan ang mga bigay na natin daan ba? Dapat na sila eh. Hindi na ito ang palista. Mag-uwan, makabad trip ng uwan. Pero blessing ng ulan guys. Kaya meron paniwan na lang ako. Kahit ang uban nga nanginanglan ug ulan. Ha? Buwan na, tumigil. Ay, ulan, salang, ulan na po. Ano ba? Salang. Baka pa nga si Abrel o siya mulandan yan. Nauwan na na. Nakapal. Nga, dito siguro nag-una ang uwan. Isa katao lagi naglabay na. Ito ba? Burag tilaan sa kabaw ba? Ya, kung hindi ako. Isa. Ya, boke. May ganda, niluro daw ko. Tilaan na ayo. Ang samusika lang ito. Nauwanan man. Burag do. Ug mamisita to karon i-video ginako. Call unsa man. Nakaingon na ka. Naghuwat-huwat na. Naghuwat-huwat na si Ate Mirce, ha? Daon nga ko. Katong bagay nga. Buhin ba kong gira?
Alare! Nakasiriri o. Alay mo ba tilagira? Giatot na ang dandan. Ay, pagkaluya, gini mo ang kuldandan. Yan, gira man ang imo gisbutan. At kabuang kagaling ang kul. Ayaw manong siya. Ay, nagninyo mer siya. Gira na. Kaon ta guys. Hindi kaya, ba't tingnan siya kung ganun ka mag-ingon na. Ano, wat-wat ya kate. Di naman yun ang pagkaingon na eh. Alam mo, mag-year guys. Gira na ang gisbutan. Ay, wat-wat mo sa Ante Mercy nga mag-yun sa Pundandan. Yung mga kumita. Padayon tag kaon guys. Kaya, mamukbang yun eh. Kaya pahirap niya, dito kanya sa payag. Nga na, tusik-tusik makadana doy. Tugnaw diha, Ma'am Milin. Oo, tugnaw baya. Tugnaw baya. Pero naka-sleeveless. Tugnaw kayo guys. Balik lang kuman. Kuwa man kung ulan kanya pagdikan na mo. Pagkataon-taon niya, parabot pa mo. Nag-ulan na dayong. Nga. Sangkol ganda no si Abril. Dahil niya. Karga raw. Dami mo sa karon ha. Ya kay. Wala na pa, gano'n ito ma. Nay tanong daghan na. Wala nila kaapa. Init din nga kanon ma. Init niya. Sige na dire. Muna hindi ko pala, hindi ka. Na mamitin ito tinapay na kung ganda karon ba kung magpana sila daw na awalan. Samot kapilit. Basa-basa eh. Basa-basa lang ane. Luwag-luwag mo sa lang kwarto diyan ang kuldandan. Pwede ra sa kuldandan diya matulog. Ay, luwag-luwag ang kwartulian ko gandan. Aw, luwag-luwag ang kwarto ni Auntie Mercy. Diya ra si ang kuldandan matulog. Ma, ako na isa magi. Wala yung nununan na to. Lumot lang. Nakawin no. Makagana sa kaon kay naa may utan. Lamig sa naghahalan. Nakapag. Kuman, di kalit? Ha? Kuman na ka? Muna gusto nila ko tayo nagkaon mong lumidaan dito sa balay. Ito ang kamaaw, utang kanina nga. Ang kangakubkob yung kilig na kangasilig butang. Halang kayong Isan, unsa nga utan? Pako. Isan mo na utan? Nagbubul pa ito sila tulo ni. Tantan uli. Sila daw ni. Uy. Gibigyo? Bidyo. Hindi nga. Alalay mong gabi pa ah. Niyatag sa nimulo ni. Nga ang tagay. Lami ang sudan ni Brownie karon. Mahubog na siguro na. Kinsa papan hubog? Dahil ang nakahubog ay. Huwag na pingit ka. Sila, pinis na kay Sarawan. Di ba nasa Davao si Auntie Merceline? Nakaunay siya kagabi eh. Gabi ka nakalit eh. Ibalik na ko guys kay Ate Palit. Mingaw sa niyang kuldandan. Ano? Giningaw si Auntie Mercy niyang kuldandan. Unya kay ang kuldandan kay di mapakaingon. Kay kung ag atubang na kuno sila ni Auntie Mercy kay ang aghisgutan kay gira man. Buot-buot ra ba na ni Mama te? Ha? Buot-buot ra na ni Mama. Ay si mama ang nag-ingon ha dili ako. Tanawa pag inon ni mga girek bisaya rin siya. Ma di ka agbut-but ma kay ngano ma. Nanarabay ag kapriso karon ma sa agbut-buot. Mapreso ka. Mapriso ka. Bisaya din siya. Bisaya din siya. Oh, Nagtuog kag dili na sa Auntie London ag kanaw. ang awa ka Kanang taon na ba din siya dito sa Talisayan? Ignin na siya dito sa Talisayan. Facebook na me? sa YouTube na kay agtan-aw ba jangjang sa dani. Nung na nung sa London dito sa Talisayan, di ka pagkaingon. Ay kung tinuod. Dugay ra. Kusog kay ulan diha lino. O kusog kay ulan diri ma'am. Basi. Matingala na lang ka nga naisumo nimo kay abot mo ni kuldandan sa barangay. Sumunan. I'm sorry, Lord.
Sorry, Lord. Lagi mo na nga. Ang suwi na ganit na. Ikaw guys, kaon ta. May utan eh. Di guys, nagkaon sa utan. Nagkaon ako ko kanina no. Nagkaon ako kanina bahaw. Yung utan mo na lang ba na nabilin. Rilunag. Utan ko lang dali guys. Pili-pilion. Nagkuhan sa sayang ubo. Lagi na ng talong. Nakainaan na may talonggaan. Wang rapon. Wala na sa nagkuhan kayo ni talong. Mag-inom ka sa kukmi na bantay. Tusukan gina imong bisong sa kuan bagong. Punon ni May. Ha? Punon. Tunga ra. Labay tunga. Punon kay. Pero magbayad. Wala na lang sir, magbayad na lang. Elgian, ma'am. Good evening sa inyo. Hello, Elgian, ma'am. Good afternoon diha. Ay, Buang na riluna. Ano yung mamalino? Punon daw. puno na imo. Muna mong ipainom ni ate Maya Maya nga ko. Kay, siya man magbayad. Siya man magbayad. O, para Buang na. sulit imong bayad ni mother. Hello, Len. Shout out Ah, hot na. Elgian, ma'am. Shout Hello, Ate Mercy. Hello, Ma'am Elizabeth. Mayong gabi. Hello, Maya Maya. Hi. Hello, Mother Oseng. Hi! Maayong gabi. Lee Song Son, shout out. Thank you. Rain Sweet TV, mayong gabi. Naana dyan si Madam Mercy. Hello ninyong kanan of kay Mother Earth. Hello, maayong gabi sa inyong tanang kaliha. Shout out Rain Sweet TV. Shout out Rain Sweet TV. Very good kayo kay ano bugnaw. Yan, ma'am. Hahaha, ka-happy ni Mother Ossie. Oh, always na siya happy. Maribek. Hello, everyone. Shout out, Maribek. LGN, ma'am. Where man si Father Toto? O, atong si Father Toto. I-prepare na nato guys ang bahog ni kuan brownie. Brownie, lami kag kuan karon sudan. Kani na lang kanan. I'm sure mahurot ni niya. Ay mo kontra dai may ini bahagan ni. Ang Mo kontra. niyo iring. Tuzo. Wala mang iri ay iro ninyo day. Ano gawa? Dili mo sulod dinhi kadlok nga ilay. Isa di sulod ang kapatid. Oh. Nalapay si mami dinhi. Ito mag-imon. Pagpakon ng erin eh. Pero, Oh, tingiri. Wala. Wala, mag-brown out guys. Oh my God. Mag-brown out. Ikaw na lang. Brownie. kami ni Juan salamat Mm. sa pagpanood. Isa lang tayo, si Rubiga Richmond, ang saysay. Hello, nagabihan man ka Richmond sa bukid. Oh, Diri ra magkatulog. haha, gigabaan di ay. Oh. Hello, Mimi. Oh, dara si Mimi. Hi, Kuya Buya. Shout out na Mami Vic, Ate Mar, Madam Pinay Beauty, Madam Gisilo, Ate California, Ate Abigail, Madam Jessica, and Ma'am isa pa to? Nelpa Sarmiento. Madam Nelpa Sarmiento, Ate Elizabeth from Italy. Ate Elizabeth from Italy. Ay, takaw nga di ako na sa iro. Manang Luz, shout out. Thank you so much. Shout out sa inyong tanan. Ma'am from Singapore. Tiara ang lahang bahog. Belgian. Tama sa iro. Serena Clark. Haha, mas Butangi sa nadana. Si Miami kaysa ako. Ha? Dami na ay Ma'am Serena. Sabay ba yan lawas? Saan sa amo ah? Uso Dani? Kami ani wala. Uso Dani? Asa di ay. Butangi sa- Si Francis. Adi sa Dani doy, butangi da. Dani doy. Wala si Francis ko asa nagtrabaho. Oh, kana doy. Padala na dito ka sa iya ka. Dari kong respond. Yan na sige. Ano na mama. Naraw na sulod lang. Ano mo ko na mo? So na giring nagkaon na sila guys. Si Brownie nagkaon na sad si Brownie. Lami kayong sudan ni Brownie.
Sabaw sa inununan daw na yung mga bukog. Nagsulot na lagi niya oh. Mia, kaysa kay Utik, hihiha, joke lang, tek. Bitaw, ma'am, Asian, ma'am, tinuod bitaw na, 60 sa ano, Siksi sa Ate six. Team Siksi Vlog, ka dito tiki. sa inyong kanan, always watching all your vlogs, watching from Japan.